Aon sa man sa itong lugayan, subay-subay sa kalsada. For today's video, manguhan sa mig mangga kay manginabuhi man ta, manguhan na putag mangga. Mong recruit. Ikan kiw-kiw. Recruit ni import din mo re. Nakuha mig import bago. Ano yung pinaka-import mo? Kaon sa bay? Kaon na pot? Import. Kaon na set. Okay. Panapto na. Apay. Dari nga goda. Pagkita dari ba? Bali-bali po siya pa kay dito permente mo pong usa. Taka na toy unong pasako, ambot na kaniron. Oh, unya diri tungura pila ra may istorya na kinatkatay na po nakakita man sa mig punuan nya nakasinabot man pug ang tagiya na kinatkatay na po na imong pinakabangis ng mga katay. Unsa may dugaya kinatkatay dis babaw dirahay dig mais bungay panood sa ako bakay ako po di sa ubos sige sa kog video samtang nagpaabot ko sa mga sinako inaog gikan sa babaw na video sa ko ni mga pabog mga pato nga nagsigdo-duwa ni mga lipso bakay nag-uwan-uwan mo gani na timing man gawan-uwan no piti man timing nga piting uwan na dre sige sa ni kalingag samsam sa mga lipso ni mga pabog mga pato nya ako pod sige sa kog wara-wara cellphone ito Indian, dari Indian, dari pod Indian ya dari, kini yung sa apple white ni. Pila ra may istorya, wag yun na mo damha, grabe bunuka sa uwan, pwede kusuga sa uwan, bosdak yung tama ng uwan, pwede humura na mo, hasta na mong mga purot, pwede humura, hasta ang brief na mo, nga homon na yun apil. Wala gyapon katandog sa mga pinakabangis ng mga katay, continue gyapon kinuhitay sa manggad, tos babaw. Tang ako ris ubos, nagpaabot sila ipang naog, mura na kong natigso, dire nya, kay pila ra may istorya, nga homon naman may, hasta mga brief, nga homon naman anito ang napon ng uwan, tinapong tuanga sa uwan, ganina pwede kusuga, kay wala pa mamay mga homon, pagkaroon, nga homon mamita na, hasta mga brief, nga basa naman anito ang ng uwan, mga pinakabangis mga katay away paki bahalap nga homod ang prep away paki continue gyapon kinuhitay sa mga manggas babaw di kay nagagbunga binagsa ang bunga pero may na lang ni ito ang pinakabangis ng mga katay serious kayo focus kasi ang trabaho ba ito po siya nasayan dito ang uban pong mga kauban mo tara dito lapit para sa masala dito sa kan sa kapunuan daw sila kabaw kay daghan tog bunga dito tumura na naog sad up dagan magapil ang kwan ang pabo apil dagan duol kapil pag tighog sa ko birahan lagi